Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no. Hinaot nga naata sa maayong panglawas o kapiskay o karon day no. Shout out day no kang Ate Hajisa for Toto Lex part 17 na hihihi. O niya na imong gipaabot no o Watahi Jisa for Toto. Niya na ang part 17, pasensya kaayo nga nadugay-dugay kog upload no sa sumpay. O shout out dito no kang Maria o kang Jisa nga naminaw din dramahan no. Salamat kayo sa pagpaminaw ug sa uban pang naminaw ani no nga nagsunod aning dramaha sa akong mga bagong followers. Salamat kayo no sa pagpaminaw ug palihugday ko no ug subscribe sa akong YouTube channel para updated mo sa mga bag-o na akong gipang upload nga sumpay sa mga drama nga akong gipang upload. Bayno di ta maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon. Ikaw akong unungan part 17. Salamat sa mong kamahon-naon, love. Sige lang. Dalion ako ang akong tuyo sa States. Pero kung dili ko makaabot, ipadagit sa atong anak ang akong apelido, ha? Please promise me, love. Kung ako'y magbuot, imog yung apelyido nga kung ipadaha sa atong anak. Pero wa pa man gud ta makasal. Unya, wa kasab aron maka-permag acknowledgement. Mao ba? Maunay ako na Siren. Uban na balang kain noon ako sa States? Aron magpakasalta dito. Ikaw ba? Natuo ka gyud nga ikaw na lang gyud magbuot. Iparehas nimo ang ospital sa inyong kumpanya nga ang tanan mong gusto mo ay matuman? Love, gusto kong masunod sa atong anak ang ako apelido. Kung ikaw lagi pagbuton. Pero kung dili mo sugot ang ospital, unsa may ako mahimo? Paninguhaon ang ginakong madali ang akong tuyo sa States. Nang taling. Hoy, Jack? Kanina lagi kong nagpaabot din hinang. Kumusta Snoopy? May sakit na bang yan tiyan, ha? Ay, wa pa man. Kanusa magguday siya, mga anak? Nah, wag gid may mahibaw kanos agyod. Basta karong buwan na ang iyang expectation. Nang, mahimong mo hangyo. Sa man na, Jack? Bilnanda ka sa kong number sa cellphone. Tawagaday ko ha kung sakit na nagtiyan si Snoopy. Ha? Uy, ayaw taong kugangyo ani Ana, Jack. Sigurado yung masuko si Alma kung ako ng buhaton. Imo sa ding sultihan sa Alma. Basta ayaw lang gid ko hangyo ag ingon ni Ana, ha? Di gid ko mosugot. Malipayo na ang akong anak. Busa, dili ko makatugot nga ako pa'y makaingon sa ilang panag-away unya ni Alma. Sige na, sige. Di ka mamugos. Dawata ni Oh, unsa man eh? Mao niya ni pambayad inig panganak nimo. Ikaw gyud untay akong gikinahanglan sa akong pagpanganak. Love, Pero dili ko ikaw obligahon tungod kay imong mga ginikanan ang nagkinahanglan nimo. basta kay chati dayon ko idig sakit sa imong tiyan. Bahala na. Kasi bahala na. Dili ko gusto nga may ubos nimong imong mga ginikanan na tungod lang nako. Sa ako nang giingon, ni si mama nga magkaatiman ako. Labi na gyud nga imo kong gibinlan og kwarta. Pila masab ni? 1 million pesos. Unsa? Uy, kadako ko din eh. Wata kay baw. Tigalig masasaryan unya ka, love. Uy, simba ko, uy. Basta kay diha lang na nimo. Basta love. Paibaw agyo ko dayon kung unsay problema sa imong pagpanganak. Maupag ka iyang paglakaw na nawag mo dayon. Ay, kinigit si Alma. Oh, di man si Alma ang nanawag. Si Ronel nasab. Ako ning pangon. Di ko gusto nga magkasulti mi. Tingalig mo daan nasab ko niya. Salamat nga imong gitubag. Wala, kusam dito nga akong gipislit. Please, padunggaw ko si tingog. Di nalig ko mangasol nimo. Promise.
Nga bang maayo ka mang manayming? Ha? Sa unsa? Kinsa magyo imong gipabantay nako? Kinsa, Ronel? Wa man. Di ba ikaw matumingon ako nga di na ko patawgon kay miabot na si Alma? So, giusap na ako ang schedule nako sa pagpanawag nimo. Makapahibuhong man gud. Kaila ka ni Chukoy? Ha? Kinsa man na siya? Kalit lang siyang miabot diri sa bahay. Ingon si Mama, milaban ko ni niya. Ibo ba siyang gisugo? Murag nasuko gyud ka nako. Sorry, pero dili ka makabasol nako kung abuton ko pagduda. Mura man gud og nahibaw ka sa tanan kong kalihukan dinhi. Ingon ana tingali patiun sa naginubra kong concern nimo. Nagtuo ka mo tuo pa ko nimo. Wa ko mamugos nga tuoan ko nimo. So, dili ka mo angkon nga imo kong gipabantayan. Wala siya gibasihan ako sa imong kaimtang. Ang last contact nako. Abi nimo, karon ko pa mahandom ang kanindot sa tugibuhata. Unsa? Gimingaw na ba ako nimo? O kanunay kong gipangandoy nga ikauban ka pag-usap. Dili ka makamaungutuman og saad. Sorry na lagi. Dili ko na ikaw hatagan pag problema. Labi pang, di ko na ikaw pahilakon. Dili na lagi ko mutuo nimo. Bahala ka. Basta ipakita ko lang nimo ang matuod kong gibati nga nagpaabot sa atong anak. Sige na. Bye. Kaniyot lang, God. Sorry na sa akong excitement nga makakita sa umabot atong anak. Gusto lang kong makakita sa atong anak, okay? Bye na lagi. Ay, Nobi. Wa pa ba akong surrender? Sa unsa? Sa akong papagiguban ni Muskama. Una pa gitong nahitabo na ako. Ikaw ba yung naka-virgin ako? Ikaw to. Ampot lang nimo. Nahinumdum ka sa kung gisulti ni mo. Daghan ka magisulti na ako. Katong first day good sa atong natural way. Katong ganing, katong second time around. Giyunghungan ka na ako nga tingaling ma-full ko ni mo. Gibuwagan ka lang sa imong uyab. Ug ako mo ay imong gihungawan sa imong kakauli. Ikaw may unang gikauban ko sa kama. Ikaw mo ay naka-virgin ako. O diyan ni mo. Natagamtaman ko ang matuod ka kalipay. Ikaw may nagdaan ako sa langit. Nobi. Bye. Dili ko siya tupayan. Dili ko siya tuhuan. Oy, boss, nanawag lagi kag ining orasa. Chooks, kinahanglan magbantay ka na pag-ayo, ha? Ha? Ano naman, boss? Nagduda na sa Nobi nga ikaw may akong Mayong pabantay niya. pagbuminaw sa Lex Ano magduda man siya, boss, nga wa man jud ako hisguti ang imong han? Bright si Nobi, Chooks. Busang kinahanglan magbantay ka na yun. Nga di ka mabuking. Okay kay boss. Gikan ka ron, Chooks. Kinahanglan panidaan mo na siya. Tingating, anytime from now, manganak na si Nobi. Posible jud kay boss. Kay dako naman na yung tiyan. Sumagod. Pero may mantikang gipadadaan siya ang mga litrato, di ba? Oo, lagi na. Kinahanglan imong yung mabantayan ang pag-adto ni Nobi sa ospital. O kinahanglan imong masayran, asa siyang ospital manganak. Ha? Kinahanglan imong ginabuhaton, Chukoy. Okay, boss. Pero ang problema lang lagi, boss, kay di makamakontak. Ugma, Chooks, mahimo na ko nimo tawagan, okay? Oy, mo ba? Mahimo na kong makatawag sa imong cellphone, boss? May bonggit sila si Mama ug si Chukoy. Kung makalit lang kong pauli sa amo. Uy, budali kong tago. Si Alma ang akong nakita. Salamat kay ako may unang nakakita niya. O adi siya sa kiliran ni Nobi. Kung mga anak ni. Thank you, Lord. Imog yung kong gihatagan o gigayon. Salamat, Lord. Nagpa-check in siya sa iyong ticket. Budali ko gawas. Ano di ko niya makita. Nang, wade din ni si Alma? Wa lagi Chukoy. Mapagi-pagikan adto paingos airport. Adto man ka siya sa Manila. Manila, good town. Amerika, oy.
Ha? Amerika? Uy, kalayo gud taon na tong speed no ha gud. Uy, no, yun imong tingog, Chukoy. Unsay speed, no? Ikaw, kuhaan mo gud. Ingon ana mo jud nang. Layo agud siya atuan gud. Munang speed no na na. Ay, lagi pa dong ka, anak si Nobe. Oo niya nang. Kung kuhaan, kining sakita na sinubi siya tiyan. Kanabang, manganak mo na ba? Di ba? Kisa ba mo drive sa auto? Ay, ni aman ang driver ni Alma. Wa gani na papaulian ni Alma. Gipa-star din aron kung musakit na kuno ang tiyan ni Nobe, dali siyang mahatod sa ospital. Ako nang anda masago mo hatod ni Nobi sa ospital lang. Ganin ko sa kong cellphone. Kining binlan ka sa kong numero sa kong cellphone. Kadyot. Kay kwaon ako kong cellphone. Ay nalang paghago, Chukoy. Ano, mangita pa mamig sakyanan? Nga naamay sakyanan nga giparking din Ka na bang basing malangan ba? Salamat na lang kaayo, Chukoy. Yamatra. Kanang migawa sa gate nila ni Nobe. Ang hilabtan nun man, katungingan na og Chukoy. Hoy! Dali, ragod. Dali, ragod. Jack, unsa gud ni? Unsa magyoy imo gibuhat nga makayo niyanom kag sakas ilang Nobe, ha? Hay, sige magkapangutana na ba oy? Sige sa kog tubag nimo. Nga ila kong pasakon. Kawa mo ko'y tuyo ni Nobe. Sinang taling may gusto na kong pakisultian. Ayuha ko na ha? Bye. Murang sobra ng imong pagkwilyo na ko. Pag-isin di na ko magkaginawa may mamatay na ko. Buhay ilang ko. Magkagong tarong! Animal. Kabuhi gina. Unsa man, ha? Suldahi ko. Ganus ang mga anak Snowy. Ha? Ambod lang, oy. May, ako'y nakapamabdos niya. Tarong nga kong tubag! Bye. Kajut. Wait. Wait. Ay la pagdool ba? Ay la pagdool. Ay lang. Kay, kalma lang. May naon sa madaman ni sa istorya. Oy, taimpa, oy. Chukoy! Uy, kisa may nawag na ko. Ala, di ba si Chukoy! Nataling mana? Kaning, diya sa ka, nawag sa Nataling. Sa iyop sa itong nabuhat ako na. Ang angay unta nga akong amiguhon itong kulungoong dako. Sige lang. Magkita pa man magibalik. Ay. Hain mo ka, Snoopy. Nga nung wap mo siya magawas. Happy tigod ka siya mga anak. Unsa may nahitabo ninyo? Nahiyata nga ni Jack si Chukoy. Unsa? Nakita di ay ka ni Jack, Chukoy? Ay, ambot lato tahaan na Paggawas ako, gidiritso mo ko niya bira. Niya, gituok man na akong liog sa ibukton. Nga naman kuno. Ay, suko kay siya. Nga kunong makayo no yan ro kunong kugsaka din sa inyo. Ako sa siging na nga, silang taling may tuyo na ako. Di man sinubi. Chukoy, wa ka kay gilimod na mo. Unsa may akong ilimod ninyo, Dainobs? Pananglit, dunay nagsugo nimo aron dadaan ko prutas, fresh milk, o bisan unsa na lang nga makaayo sa akong pagmabdos. Kaning, di ba tungod man ni ng taling? Maong nagkaila ta? Kinsa man tong boss nga imong nalitok? Kinsa, Chukoy? Chukoy, tubag ako nun na Snobe. Kining, asa man akong tubagon, Day? Imo na ko nun nang natubag, di ba? Niingon ka? Tubag klaro. Ako na lagi nang natubag, Day. Pagsulti na mo din, Hima. Ako nang tupag ko rin ako, love. Kining, Day, paghinay, Day, Nobs. Peter ba ka mga anak, Day? Ay, Chukoy, pagtarong ba? Tarong god? Pagtarong. Nagtarong na bitaw ko na. Tanawa na nga, di ba? Tawa. Street kay ko na. Street kay ko, may barok. Karaan. Dili na mo ipasabot na ko. Kinsa lagi ng boss. Buslot lagi tao ng tinai ang buot na kong ipasabot. Ato nang. Mur pa, mur. Mamatay pa yung silingan diya. Sa! Diyan ako sa airport sa Manila, love. Within 15 minutes, musakay na kong plane paingon na sa Amerika. Amping, love, ha? Of course. Kinahanglan ko mag-amping. Happy tagod mo lugwa na nga tong baby. Excited agad kay ko makakita sa atong anak. Mas nindot gid unta to ko ni aga. Dili lagi ko magdugay. Basta, kato kong gingon na. Kinahanglan ipadagid sa bata ang kapilido. Ganahan sab kay kung magda sa imong apelyido nga tong anak. Pero wa pa man ko ta makasal.
Love, gipanawag ng mga pasahero para sa mong flight. I love you very much, love. Love you more, love. O nga tong baby, kinahanglang magdagit sa kong apelido. Nang. Sige yung kagtutok na ko, Nang. Wad yung kamutos ang gisulti, Nang. Ay, amot lang ni mo Chukoy, oy. Nganong nahimong buslot imong tinai sa boss nga imong nalitok. Kining, may mubo na nang, kining nang, ato na ko nang, oy. Oh, di ka muhuwat nga malutong adobo. Uy, adobo nang? Unsa may mong adobo nang? Tiyan sa baboy o tiyan sa baka? Hilam di ay. Kining nang, pugi ko nang. Nagpapugong na bitaw ko nang. Kining, pugsa jud ko nang, ani lang kumukaon sa inyo. Pugson. Pauli na dito, Chukoy, ay. Maayong pagpaminaw Wala ka sa nagigay si Lex Alma. Pino. Ipanawag na ko na ang mga pasahero. Uy, may balik magtawag si Alma. Si Ronel ang nanawag. Hello? Ay, salamat. Imo kong gitubag. Kulit man sad ka, kung dili na ko tubagon. Magsige man sad og ring ang akong cellphone. Di ka ma-excited kung ako'y manawag. Ano ma-excited man ko? Di gani ko gustong manawag pa ka. Mong i-on mo ang kamera sa imong cellphone. Sobra na sad ka, no? Demanding naman kaayo ka. Ganahan ko makakita nimo ug sa imong tiyan. Usa? Atong anak ang nasa imong tiyan, di ba? Imo na sa kong hatagan og problema. Wa man. Ngano magsige makagisgot nga atong anak, dili imong anak ang niya sa akong sabakan. Nobi, kitang duha mo ay nagbuhat niya na, di ba? Atong kibuhat nga way gugma. Nainomdom ka. Ang akong nahinumduman nimo nga hapit ka na ma-fall nako, di ba? Nalipay ko nga wa ka malimot yan ng punga. Full. Tutay hapit na sa unta ko. Ay kani kay gipagkawas na yun nimo ang matuod nimong kinaiya. Wa ka pa makailan ako, Nobi. Sige na, gikapoy na ko. Bye. Kadiyot lang. Ayaw na iyo ang imong cellphone, please. Gusto pa may imong tuyo. Hindi ka na masuko na ako. Please. Sige na, gikapoy na ko. Bye. Ngano bang mawili man ko? Murag kako pang gisudyaan ang akong kaugalingon nga ako siyang gipagnan. Kasakit. Ma! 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 Nobi. Ma, may sakit ang akong tiyan. Ha? May sakit ang akong tiyan. Mga anak na tingali ko. Ha? Uy, ginoo ko, ani, oy. Kun mauna. Si Chukoy, tabangi mi Chukoy. Ano si Chukoy man, ma? Magpatabang ta. Si Chukoy. Si Chukoy na lang maayo kay ni Arasia. Siya na li ato patabangon. Hain man gianda ni mong dadonon sa ospital. Ha, hain man. Kanang kuha, ma. Kanang kuha nga bag, ma. Oh. Aray! Sige, kuhaon ko una ang bag. Chukoy! Dali, oy, gisakit pa nagmaayo si Nubi sa yantiyan. Ang dama ang imo sakyanan nga giingon, ha? Pagdali! Hello? Abdi ka na mo nakatubag, boss. Ano nanuwag man ka? Boss, ako'y nakahatod ni Nobi dili sa ospital, boss. Kaya gisakitan na siya may sintiyan. Murag, mga anak na siya. Usa? Hain ospital na, Chukoy. Aray, sakit na kayo nga akong tiyan. Agwantahan lang sa anak, ha? Hila kaon ng gilimpyuhan una kadadon sa delivery room. Rodel! Nubi, anong imo man siyang gitawag? Siya na kayo nga sa sakit nga ako, Rukibate. Oh, Gusto kong makita ang akong pag-angkos. igo na. Inyo man ka ning sinabutan. Di agwantahan na diha. Dili sa siya mahimong mo anhi oy aron pagtambong sa imong pagpanganak. May saan siya nga matambong. Malipay ka. Nga niya siya. Oy. Ma! Masakit na kayo ako diyan. Day. Dadon ka na sa delivery room. Agwantahan lang yun ha. Pakatawha ang gamayng anghel. Gusto ko siyang makita. Nang, hayan mas Nobi na. Tuhan na gidana sa delivery room. Mo ba niya, nanak na siya? Saman, gwapo yung anak, gwapo. Gainan siyang gidapas delivery room. O pa mga anak, oy. Kay maupay pagdadid tos delivery room. Aw. Ay, abi na kog nanganak na da. Time para God. Ngano sige magkagunit ana imong cellphone? Manguda ka din he, Chukoy. Kining,
Nangita ko gwapa nga nurse ng aron akong kudakan. Oy. Unya, balikan ako ba? Nor. Oo. Unsaon man na nimo di ay, ha? Ah. Babay. Ang babae? Panguyab ba? Ano ka, sineswerte? Ay nang, mura nagsilos ka na? Singan! Ay, lago kas ko nang naunsa man na siya. Ako lang gilingaw nang, o ikaw sa gilingaw lang sa tikanang. Kay murag, kuan man ka. Kanang namuti naman na yung wait. Ay, kikulbaan ko sa kahimtang ni Nobi o Chukoy. Ay, maluoy kong nagtanaw niya. Ay, sige pingit sa iyang naong. Sakitan siya, nakaagisad ko anang panganak. Oy, dili lalim. Mao ba? Mo bitaw ang gilingaw lang di ka nang. Nang lingkod lang diyan nang. At tingalig mo, kalit ka katumba diha. Ay, gikulbaan yun ko, Chukoy. Oy, naluoy kong maayo sa akong anak. Ay kabila ka nang. May mugso ang nalagi na snubi nang. Ayaw gadlok. Mga nurse man ug mga doktor tong nag-alirong niya. Ansa man, gusto kag tubig? Ay, kuan palihog hinoon ko kuha, be. Kwarta be. Unsangan? Wa mo ko'y sinsiyo nang aron ikapalit og mineral. Kadiyot, magkuha ko kwarta. Nganong wa pa man ko mga anak. Wa ba bangod ka mo utong, ma'am? Di man ko kamao. Gusto kang tabangan ko ikaw gutom? Ni ako, ay kadlok. Mitambong gyud ko sa paggawas sa atong anak. Utong nga, ayaw putla. Aron di mo taas ang o sa atong anak. Utong gyud ha. Ni Aka. Baby boy ang atong anak. Kakita ka. Yes. Liwat kay nako. Hambugiro. Nga naman ka. Sakit. Makawa sa imong sakit ang akong case. Ayaw eh. May bungo niya na sila. Nga numikis ka na ako. Uy. Maldito git ka ha. Ako i-acknowledge sa bata. Unsa? Gusto kong i-junior na ako ang atong anak. Mingaw man ang bahay nila ni Nobi. Undaw ko sa kong auto. Magsusi ko. Naaman ang auto ni Alma. Tingalig na si Nobi. Huwag sila manakaw. Mga baka kong katahura, no? Sobra na nga akong pagpaubos tungod di kuma. Pero bahala na. Mayo! Nang taleng! Mayo! Nobi! Ihatod ka na sa imong kwarto. Private room man di eh. Gibilan ko kwarta ni Alma. Busa inalan nga ako din kastukon. Kinsa may mong kauban? Si Mama. Gusto kang magpailan ako niya? Naibaw na si Mama sa tanan. Ha? Sa to gibuhat? O nga ako mo'y amahan sa bago mong gihimugso? Ha? Oo. Iligato na ako ron sa kwarto. Ayaw pag-uban na. Di ko nimo ipaila-ila sa iminan? Dili. Nobi, anta man kong manubag sa akong kaakuhan di animo. Usaon mo pagtubag sa imo kaakuhan. Gawa man kamay kugman ako. Ihato na mo ang pasyente siyang private room. Ayaw pag-uban ha. Maayong pagpaminaw sa Lex Pinos. Ay nang, tanawa nang. Giablihan na ang delivery room. Tingalig. Igawas na si Denobi. Sinubig yun tuod, Chukoy. Naigikamay ko sa nurse. Unsa man mo kuyog ka nako? Muuna ko sa iyang private room, aron mati man ako dito. Mabaa mo kuyog ko na, oy. Kuyog ko? Hala? Ngano, oy. Sunod lang nako ha. Kinalan una ko moabot dito sa private room ni Nobi. Ha, sunod Hala. lang niya nako dire. Nang, sige nang. Hala. Ato ba akong nakita nga migawas pod gikan sa delivery room? Mura man to si Busronel ako. Ay, mitanaw pa ko sa delivery room diin ipagawa si Nobi. Si Bus yun ako nakita da nga. Midalig gawas gikan na ng delivery room. Si Bus yun to. Lalaki ang imong apo. Asa ko man siya mahimong makita. Ihato dayon siya din, Ambot lang ka. Kung gusto kang makakita niya,
Adtua ang nursery aron imo makita ang imong apo. Okay ra nimo kon biyaan ti ka. Okay ra ma. Sige, adtua dayon ang imong apo. Unsay giingon nimo, Chokoy? Kuan mo ba kaning nauli na ba si boss, ma'am? Ay wa, uy. Kung muuli ang imong boss, natural ikaw giunang mahibaw kay magpasugat man to nimo. Ngano nakapangutana ka man? Gimata-mata lang tingali ko, ma'am. Ay, kuan man god. Nakikita mo kog parehas ni boss, ma'am, god. Diin man? Kuan dito sa Diin man. sa mall, ma'am, sa mall. Ay, ambot lang yun, di mo, Chokoy. Suroy-suroy sa deka. Nakaabot man yung kagmol. Siya gud to. Di ko may mo nga masayop ko. Abi, tawag na ko si Boss B. Ako siya pangutanon kung nauli na ba yun siya. Kung siya ba yun to nga ako nakita. Diin man lagi ni mo siya makit, Chokoy. Kuan lagi, ma'am. Dito lagi sa mall, Kung imo siyang nakitaan dito sa mall, ganun wa ba ni mo doula? O baka imong gitawag aron pagsiguro? Uy, tuod, ma'am, no? Astilan. Ay, buhangan ako, eh. Waamsan ako siya matawag. Nakalitan lang ko, ma'am, good. Moto. Diin man gindi mo makita ang imong boss. Ang samis, ma'am, sige ka balik ka na, ma'am. Dito lagi sa mall, Mall. Ambot lang nimo, oy. Bebe, aron pagsiguro nga niagid siya. Tawag siya siyang cellphone. Kung mutubag dayon siya, aw ni ara sa dinhi. Tuagid siya sa Boston, Chokoy. Kalayo adto. Magkinahanglan pa kag roaming number niya. Sige. Tawagi. Okay, ma'am. Ako siyang tawgon. Aron mahumanan na itong lalis. Nga akong cellphone. Si Chokoy ang nanawag. Di na ako siya tubagon. Kinalang waon na'y masayon nga miulo na ko. Kimingaw na minuong kong nobi. Ug labaw kong gikahinaman nga makitag balik ang among anak. Yung day ni ang batiyon sa usakamahan. Atangan ko ang pagparehistro sa bata. Kinanglang ako ngan og bansagon ang mabutang sa rehistro sa akong anak. Magsusi ko. Aron to ako sa gayon nga mahikay na ang acknowledgement sa bata. Manghangyo ko ni Dr. Medina. Akong sultihan nga amahan ako. O kinanglang ako mo imabutang nga amahan sa akong anak. Ako nang nakita ang akong apo. O sa may tanaw mo sa imong apo. Gwapo. Ma, doon ako itugan mo. Hinaot nga ato lang una ning duha. Wa kay tuganan. Unsa man anak? Basta, wa kay tuganan ha. Ug, sabta ko. Kani adto ko pang gisabot ang imong desisyon, Nobi. Naluoy na gani ko nimo. Kay tungod na ako, wa mo hatagig bili ang pag-ayad sa mga tao diha nimo. Gusto kong ikauban ka na akong dugay, ma. Uwa pa ko makabayad sa imong pagsamko na ako. Sa imong pag-utong aron makita ko kung unsay bulok sa kalibutan. Ingon ka ni anak ka importante na ako, ma. Ug mahal tasad kaayo ka, anak. Tungod sa maong pagmahal, andam kong panalipdan ang imong katungod. Salamat, ma. Uy, lano, bago pa kang nanganak ha. Busa, dili maayo alang nimo ang maguol, ang muhilak. Wa masab ko makasabot sa ako arong kibati. Nanon sa may imong itog anak ko, ha? May tambong si Ronel sa akong pagpanganak. Unsa? Dali ko makamaumutong. Pero sa dihang iya kong gihunghungan, nga diha siya, ug butabang ang iya makita ang among anak. Kibati ko ang tumang kadasig. Ug sa dihang nadungog namo ang pag-uha sa bata, iya kong gihagan. Unsa? Para akong naglutaw sa panganod, ma. Sa dihang iya kong gihunghungan nga baby boy ang among anak. Hain man siya. Gusto unta siya makikita ni mo. Magpaila nga mao'y amahan sa akong anak. Pero wa ko musugot. Nganong nahibaw man sad siya nga mga anak ka na? Ambot lang. Nobi, wa ka mahadlok.
Kunong sa linugdangan ning tanan, sa higayon nga masayod ni ini si Alma. Ambot ma. Ambot, saan ko masayod? Mahimong may kakonsabo siya dinhis sa ospital. Nganong nakasud man siya sa delivery room. Usa ka matag si Ronel. Busa na kong posibilidad nga doon nagit sa igihangyo din sa ospital. Nobe, anak. Kadako ining problema, ha? Kung masayod din si Alma. Tabangi ko, ma. Dili ko idaw nimo ang akong tabang. Pero kinahanglang mangandam ka. Dili sayon kining problema nga imo giatubang. Ma, Mayong pagpaminaw Sa pagkakaroon, sa Lex Pinoy. ayaw naghuna-huna ang imong problema. Kinahanglang ligunon mo ang imong kaugalingon. Wa may tao sa ila. Wa sila sinang taling o sinubi. Di sa na ako mapangutanay ng katabang na kay wa magbigawas. Oh, ang driver sa auto. Murag, musakay siya sa auto eh. Oh, musakay gud. Musakay gud siya kay iya maggiablihan ang auto. Mangandam sa ko. Ako siyang sundan. Bisag asa siya paingon. Nagduda ko. May kasayuran siya hain dun sila sinang taling o sinubi. Wagin mo tubag. Ay, wa magid ma'am. Kana kay wa mo tubag. Tuwa pa to sa Boston si Ronel. Siya mo dito kung nakita na ko ba? Diin lagi. Sa ospital. Oh, diin? Unsa ba ako natubag ni mo, ma'am? Unsa to ako nasulti ni mo, ma'am? Ospital. Alam ko, pasangil ko diya, ma'am. Anong hospital ko taon nga sa kuan, ma'am? Sa mall man ako siya nakita. Bago pa gani kang bisulti nga sa ospital? Noon sa mga ka, ma'am. Nabungol na ka, ma'am. Ako pa'y bungol ron, ha? Paghilom de Chokoy, ha? Ako naman hinuoy mo pakasad doon sa imong kaburingog. Ay, paita ni mo, ma'am. Oy, pahawag sa kotubangan, be! Samgid ka na paingon ang driver ni Alma. Ay, tagka na bago pirmahan sa office na. Pero, makapaabot to. Kini nga akong pagsunod ron. Importante kini para na ako. Uy, naliko mo siya. Paingon mo nag-ospital. May nanawag sa imong cellphone. paliw ko tanaw, ma. Kinsay nanawag. Tingalig si Alma. Wa may ngan. Ambi, ma. Oh, si Ronel ang nanawag. Siya di ay na. Mauni ako nga gibutang aron na dili mabantayan ni Alma. Mugawas una ko. Wadto ko sa nursery. May mo mang makadungo ka sa mong panagsulti, ma. Akong padakan ang loudspeaker. Ayaw, ayan na lang. Mugawas na ko. Wadto ko sa nursery. Ganang ninawag man ka? Gimingaw ko nimo og sa atong anak. Abi kayo nakakita ko naman sa bata. Dili ka na mahimutang. Guilty ka? No, ngano magilty man ko. Nga mao man nga akong gipaabot. Ganang lagi wa man ko nimo paybaw ang molayas ka. Please, dili paglayas ang akong gibuhat. Mipiya ka nga wa mang paybaw. Di mo ingon kang dili layas? Dugay ko ng pangandoy nga magpabatid sa laing nasod. Hinungdan nga nagpa-exchange scholar ko sa Boston. Timing lang nga human sa nitabo nato. Nakadawat sa code confirmation nga nadawat ko. Ug sobra ang akong kahinan kay nasuklian ang akong paningkamot. Dili na ko kalimtan ang imong gisulti na wide kog mga naglamtigit sa atong gibuhat. Sa akong pag-inusara sa Boston, ikaw ug ang atong gisawaan mo'y kanunay nagduwa-duwa sa una-una. First time kong nakahimo niya to, uban sa usa ka babae. Ug ikaw ang unang babae nga gikauban ko paingon sa langit. Wa ka pa masayod. Nga ang simple kong kinabuhi uban ni mama o ni Alma, imong gigupot. Nobi, please. Ang atong anak mo yun na. Kinahanglan mo dako siya kauban siyang amahan ug siyang inahan. Ayaw himo ang kontrobersyal ang iyang pagdako. Ug tungod lang ni Ana, gusto mong gubon ang akong kinabuhi. Ngayon mo di ko makahatag sa kapritso nga gisaan ni Alma di animo ug sa atong anak. Pero buhaton ko sa bang tanan. Aron magmalipayon ka ug ang atong anak uban ka nako. Si Alma pagihapon ang akong unungan. Mo anak ko. Ni na si mama. Magkiksulti ko ni mama nimo.
Ako siya pasabton nga nung naingon din ang naitabo na no. Dili ko makikatubang nimo. Buhaton ko ang tanan. Aron may mong normal ang kinabuhi sa atong anak. Muana ako. Mutanaw ko nimo ug sa atong anak. Nanganak na ka, Snowy. Ospital ang giunungan sa auto nga akong gisundan. Magawas ko sa auto. Sundan ko ng driver. Dako ang akong pagtuo nga ni agad din mga anak si Snowy. Misamot ka gwapo ang akong apo. Dili pa unta ko mo biya. Ma, Nahuman na di ay mong istorya ni Ronel. ganihara ma, muanay ko no siya. Misugot ka. Ako siyang gibalibaran. Akong giingnan nga niya ka. Ayaw siya tabig maayong buot akon mo ani. Unsa may gusto ni mong akong buhaton? Ako siyang hinginlan. Kung maunay makatagam niya, buhata ma. Dili ba magsakit ang imong dughan? Oh, Tingalig siya na karon. Nya unsa may angay na kong buhaton ini, ha? ako na siyang giingnan nga magpabilin ko uban ni Alma. Ako nang ablihan ang pultahan. Sige maablihan po tahan. O kung si Ronel man, ayaw siya paduulan ako. Ay, bahala na. Ako nang ablihan ang pultahan. Ay, Sa manang imong lama. ang driver di ay, og nagdaog pagkaon. Hay naman ang driver. Ako nang gipapauli. Magunsa pa man siya din, he. Inig-ari niya ugma, ipadara ko lang sabing iyang gisudlan nga pagkaon. Nga nung napadapa man yun na pagkaon. Uy, nga doon naman ko'y rasyon. Ug mahimo ka masab nga mong palit o pagkaon sa kantin ining maong ospital. Ay, mas maayo magod nang magpahatod ta, aron menos gastos. Nagbilin bayag kwarta si Alma, ma. Ha? Uy, Ma, may nanutok. tingalig ang driver ron. Kadiyot kay akong ablihan. Nanganak na day, Snowy. Jack, Bahay mo makasod? Gusto na kong mangumusta ni Nubi. kuan ka ng luya pa si Nobi, Jack. Dili pa siya anging mo dawat og bisita. Gusto lang kong makakita niya na. Jack, utang buot. Papahawaya na si Nobi. Pero ako siyang sultihan nga miduaw kaniya din Excuse me? Oh, kinsa ka? Doktor ko din sa ospital. Diba? Nga nung may diretso mo to siya kasod, ha? Hilom, oy, huwag ka makadungog. Usa to ka doktor. Balik lang unya, ha? Papahawayan lang una na ako si Nobi. Pero imo kong pasudlonan kung mubalik ko, ha? Oo. Kung ligo na si Nobi. Mayong Sige lang, sige. pagbuminaw sa Lex Tumanan ka na. Pinon. Basta doktor tong mikalit og sod, no? Oo, Jack, oy, doktor to. Sige. Mubalik lang unya ko. Ay, salamat. Nga nung may anay man ka. Gikan ko sa nursery. O nakita ko si JR. Kinsang JR. Ang atong anak. Wag kay katungod nga muhatag og ngan sa akong anak. Nobi, Ma, siya si Ronel. unsa? Amin ako sa imong kamot. Ma, Nganong mo amin man ka? moblis ko. Ikaw gud ang mama ni Nobi. Wa kay labot niya. Wa pagyapon ko diay ni mapasaylor Lisod pa sa ilo ng imong kibuhat. Imo kong gibiyaan sa ere. Wa ko masayron sa akong buhaton. Unwa pa ko mumabdos. Kumpiyansa ko tungod kay fertile ka ni atong higayuna. Please, Nobi, ay nagkasukugod. Dili mayos parehas ni mo nga bagong nanganak nga mangisog ka, nga mangaway ka. Biya na din eh. Ayaw ko kong hingin ligod. O pagani ko matagbo sa pagsudong nimo. Papahuwaya lang una si Nobi. May mo na mga di ko makigsulti niya. Oy, Unsa to yung magisampit sa akong inahan? Mama. Abusado man di ay ka. Ha? anak, ayog palabi sa imong kasuko. Tingalig magbughat ka lang. Kalma lang, kalma. Panawag o gwardya ma. O paggawasan ng usa ka impostor. Ingna nga dunay nagpakaaron ingnog doktor nga misod din eh. Oy, Chokoy. Sa bakawa ka makadungog? Ma'am. Ay, doon na nakituyo na ko, ma'am? Wa ka makabantay sa akong pagdool nimo? Nakabantay, ma'am. O yung ano mangutana pa mangyug kag doon na ba ko'y tuyo nimo?
Kana kay giduol ti ka, do na gyud ko'y toyo nimo. Sorry, mama. Wa lang ko makabantay sa pagduol nako. Unsa man mama, do na kay sugo nako. Ay miduol gani ko nimo, do na gyud ko'y isugo. Kadiyot ang kutsukoy. Unsa ba nahitabo nimo? Wa man. Unya lagi, nganong wa man ka makabantay sa akong pagduol. Ano man gud, ma'am? May slim man gud ka, ma'am. Oo. Abi na kung kisang siksiyang miduol ako. Paghilom diha, oy. Ulug-ulugan sa tanim mo da. Ipalit ko sa akong maintenance. Oy, okay kay ma'am. Unsa ganitong maintenance mo, ma'am? Ay, kanagong resita nga akong gipauban sa kwartagod. Mao na imong paliton. Oo, day, ma'am. Mao day. Sa pagay problema ni mo, Chokoy? Kining... Si boss lagi, ma'am. Siya, dito ako nakita. Diin lagi. Kining... Ando na ko, ma'am, eh? Oo. Oy! Hoy, Chokoy! Hoy, nagpurol ka lang! Uy, amaw! Usa pa may magdudugayan din eh. O pagani ko matagbog sinudong nimo. Ma, adtuan na gud ang sikyo. Pagawasan ni impostor. Paita Imo nang hinuon ko nga nag-impostor. Dili di ay. Nga nagpakaaron ingnon ka man nga usa ka doktor. Ako ning nahimo tungod sa dako na kong tinguha nga makakita ko nimo ug sa atong anak. Wa lagi kay anak. Nobi, ay lang gud kasuko gud. Okay, sige. Ugawas ako. Ego na nga nakakita ko nimo. Ma, adto na ko ha. O trangkahi ang pultahan. Trangkahi ang pultahan may inigawas niya. Adto na ko ma. Alam patakag pangabli kung way manuktok. Ayo pag-anad og sampit na kog mama. Tingalig magtuo si Alma, nga gikonsinter ko ang nahitabo ninyong duha ni Nobi. Ay lang ko pugni nga mutahod ko nimo. Unsa may katarungan sa maumong pagtahod, wa ka man di ay mahigugma sa akong anak. Doon na naming anak. Nagpaabot na si Nobi sa akong pagbalik sa iyang katre. Sige ma. Trangkahi lang ang pultahan. Ayo pasag disnubi og ang among anak. Tuan na. Ay, dugay kay may biya sa pultahan. Nagmahay ka nga nung imo siyang gipagawas. Wa ko magkasabot sa akong kaugalingon, ma. Karon pa anak, kinahanglang ligunon mo na ang imong huna-huna. O kung mo desisyon ka, iapil pag huna-huna ang imong anak. Gabaan di ko ni Alma. Kung ibaylo ko siya ni Ronel. Anak, ayaw kwentaha ang karon lang sa imong paghimog desisyon. Iapil na ang imong anak. Gusto kong magpuyong normal ang akong anak, ma. Pero unsaon? Nobi. Wa mahigugman ako ang amahan sa akong anak. Nataw siya tungod lang sa kaluoy. Tungod lang sa iyang tinguha sa pagtabang nako. Tingalig dogay na siya nakailan nimo. Og iyak lagi panidan. Bisag unsaon ako sa pagkunauna. Kausara gyud mi nakita. Kadturang iya kong giluwas gikan ni Chuck. O gani ko makaila sa iyangan. Ug ang ikaduha na mo pa nakita. Kadto nang dito na sa klinika. Unsay imong kalibutan? Usa may gusto nimong palutawon, ma. Nga may pagbati siya ni Adto sa una pa lang niyang pagkakita nimo. Imposible. Dili ko siya ipaila nga amahan sa akong anak. Nagagikan bagayod sa imong balatian ang mga po nga nang lugwa ron sa imong baba. Ma. Hasta na. Dili na ta magsulti mahitungod ni Adtong Ronel. Loya ka pa, anak. Dili pa maayo nimo ang sobrang maghuna-una sa nanghitabo ron sa imong kinabuhi. Pag malig-on hinuon, Nobi. Mao'y itanong ko sa akong huna-huna nga naumol na mo ang among anak nga wahay miturok nga gugma. Hala. Akong cellphone. Ang akong boss. Boss, ang imo laging number ang imo nagamit lagi, boss. Dili naman ni imong rooming number. Kuha ako diri sa hotel, Chokes. Ha? Pero ayaw na sultis, mama, ha? Hindi nga akong pagpanawag ni mo. Okay, boss. Hayo lang kang hotel, ha, boss? Dili ka ngay mag-uol.
May pasalubong na ko ninyong duha ni Mama. Gawa sa balikbayan box nga akong gipada. Taod-taod na rin ka din eh, boss. Oo, Chukoy. Uy, kumo na, boss. Ikaw yung lagi itong ako nakita dito sa hospital, lagi ba? Katubang nanganak si Denubi ba? Ha? Nakakita di ka na ko? Ay, kita ko na mo nga, may gawas ka sa delivery room. Nakalitan nga ko. Kay, dali sa kang nawa. Nakatambong ko sa pagpanganak ni Nubi. Kining boss. Imong anak ang gimugso ni Denubi, boss? Dili. Unsa? Pero, anong mitambong ka? Nag-experiment lang ko. Di ko mo to, bosoy. Imo yung lagi itong anak ang gimugso ni Denubi. Imposible sa kung dili. Di lagi. Kundi pa ni mo anak ang gihimugso ni Nubi, ha? Ganong imo man siyang gipabantayan ako, be, ha? Dako man kag gasto sa preskong prutas o sa fresh milk. May mo ba si pangutana, Joks? Kumusta na si Mama? Ha? Unsa ba? Sige lang, sapot. Labi nagdugay kang magpada kwarta. Sagdi lang na si Mama, Joks. Ingon anak na maging mga tiguang. Pero katong maldito, boss ba? Katong maldito, katong gingan na Jack ba? Sagdi lang to siya eh. Nakasiguro kung di siya tagdo ni Nubi. Wal you know gusto si Denubi kan Jack. Pero, naibong ko. Nganong ganahan man si Denubi atong Alma. Luoy lang si Nubi, Joks. Tungod kay mapinanggaon siyang pagkaanak. Gisakripisyo niya ang iyang kaugalingon, ilabi na ang iyang kalipay. Mamayo lang ang sakit sa iyang inahan. Boss. Nganong naibaw man kasi yan? History, boss. Ay na lang sige pangutana, okay? Hapit na mo abot sa ato. Ay lang ipagsaba, ha? Gusto ko nga tagan og sorpresa sa Mama. Hoy, Chukoy. Unsa pinahitabo nimo? Ano bang wa man na nimo paggang busina sa auto kasaba ba ana? Oh. Animal gining Chukoy ay. Igara man hinuon. Huwag yun pag ng busina da. Hello, Ma! Oy! Matumba ko, oy! Oh. Ronel? Gusto ka lang na akong surprisawan, Ma. Ang akong anak! Kamingaw, baya na ako ni Mudong, Ronel. Ay, nga ano bang wak man ka magpahibawang mo uli ka na? Masugat kauntan ako sa airport, Dong. Gusto kong hatagan ti kag sorpresa, Ma. Inaundan nga akong gitugon si Chukoy nga di ka pasultihan. Ma, doon na ka na'y apo. Nobi, anak. Gidana din ang akong apo. Tinuod pa? Dong, apo. Ni Ana ang imong mama. Ang akong anak. Ambi dayon, ma. Ambi akong anak, akong kuguson. Ato ka na si mong mami ni mo, little boy. Uy, kagwapo sa akong anak. Gwapo jud kayong akong apo. Uy, nanguyatin man ang akong Kamot akong baby. Nobi, anak. Naaraba sa gawas si Jack. Ha? Murag ganiharan na siya sa gawas. May hangyo gani to na ako ganiha. Pero timing nga mo adto sab ko sa nursery. Mo gani nga nasayran na akong dado na dinhi ang akong apo. Kanyara si Jack, ma. Ganiha na lagi na. Ako nang patutyo ng akong anak, ma. Unian sa man ako siyang gawason. Unya na lang, ako nang patutyo ng bata. Nali-dali sa tutoy una ni mama, ha? Ayaw pagsilak, baby, ha? Mabusog ra lagi karon. Miss, ang birth certificate unya sa bata? Ako na din, Mom. Maayo kay nahinumdum di ka sa birth certificate sa bata. Wa para ba ko'y nga naandam, mada?
Pero kinahanglan nga marehistro dayon ang akong anak. Oh, kinahanglan gyud. Sige na, patutuyan na ng bata. Sige ma. Ako lang unang gawason diri si Jack, ha? Ayaw ma. Pasag di lang na siyang magkuwat kung mahuman nagpatutoy ang bata. Una pa siya pasudlon. Salamat nga imo kong ganhin ang taling. Gusto ka man kahang musod. Mahimo ka nang makasod, Jack. Uy! Salamat kay nang. Salamat sa imong pagbisita, Jack. O salamat sab sa mga prutas nga imong gida. Naghago pa man ka, uy. Gamay rin ang butang nga, nabi. Kung itandi sa kalipay nga, ako rong gibati nga. Imo kong gipasultin, eh. Mao ni ang imong anak. Oh, Gwapo, no? Hinoon, dili ka pangutana kay gwapa mo sa lang niya, mama. salamat. Naibaw na ba sa Alma nga nanganak na ka? Ya, lalaki ba gid? Wa palagi. Wa man manawag. Dili siya excited? Busy lang tingali. Masin. Pwedeng makakugos sa bata, no, bi? Natug man ang bata, Jack. Dili ra ba ko na maayo nga hilabtan ang bata kon matug. Masumpo ko no ang tubo. Mao ba? Nus man ang bunyag ng bata. Niya pagkani mi sa ospital. Unya na tingali, ining balik ni Alma. mahimong magninong ko sa imong anak. Mananghin una kong Alma, ha? Sige. Sige, Dobe. Ikalipay ko kayo kung maninong ko ining bata. Iyagid unya kong tawag ko og papa. Nobi, anak. Diana ang birth certificate sa bata. Birth certificate na ma? Wa pa man ko pangayuingan sa bata. Di na may ngan sa bata, day. Unsa? May nanas sa bata ang nakabutang diya? Ikaw ba'y naghatagungan sa bata, ma? Wa, uy. Ambi ko no, ma. Daan. Ngano? Unsa may ngan nga nakabutang diha di ay? Dili ni mahimo. Nagbuot-buot sila nga wa ko pay bawa. Ngano lagi? Unsa ba day ngan sa bata nga nabutang diha? Ronel Delgado Jr. Ha? Maunay nabutang nga ngan sa bata. Niya lagi, ma. Uy, unsa man na? Mauna na birth certificate sa bata. Abot lang. Ma, palihog kog tawag sa nurse. Sige, nak. Karon dayon. Hoy, Chokoy. Nahibaw ka? Ha? Ang unsa man, ma'am? Ay katugong giingon sa ibong boss nga akong apo. Mayong pagpaminaw sa Ay, ambot lang, mamoy. Unsay ambot lang? Nahibaw ka basab sa pagpauli sa ibong boss? Wasat, mamoy. Katong imong giingon nga imo siyang nakita. Tinuod to? Og diin man kindi mo siya makita. Sa ospital, ma'am. Unsay ospital? Ay, daway. Di na madyog ko makalimod ni mo ini, ma'am. Unsay ospital, Chokoy? Kuan, ma'am. Kuan, ma'am. Ha? Kuan, ma'am ba? Ngano man ka? Kuan. Unsay ospital? Ha? Ma, Oh. nalit tubagan na, ma. Ay lang gasula na sa Chokoy kay nagkabuang na sa tubag nimo. Unsa man mo? Doon na ba mo'y gitago nako? Do na, ma. Unsay inyong gitago nako? Ang may tungod sa gingon ko nimong apo. Og tinuod nga do na kanay apo. Ma, Imo ning gilimod nako, Ronel. tungod kay gusto kong surpresahon ta ka, ma. Unsa? Mao ka na. Ma'am, kining wa jud koy sa ini, ma'am, ha? Kang boss yun ning pagbuot, ma'am. O kinsay inahan sa akong apo? Si Nobi. Nobi? Kining, ma'am. Wa jud koy sa ini, ma'am, ha? Kang boss biya itong pagbuot, ma'am. Time para good. Chokoy, dili di ay usa ka itoy ang giingon ni mong Nobi? Dili, ma'am. Inyo lang gid ko gipinuangan, ha? Inyo kong gipatoo nga usa ka itoy ang gihisgutan ninyong Nobi? Ma, lagas ako, okay? Akong gipalimod ni mo si Chokoy kinsa gina si Nobi kay gusto lagi ko nga sorpresahon ti ka.
Gusto kong makita ka na si Nobi. Ako gid sa ipaila-ila ni mo, ma. Pero dili pa sa pagkakaroon. Kanusa pa man di ay. May sakto patang panahon nga paabuton, ma. Unsay saktong panahon, Ronel? Imo man kasing girlfriend. Oh, o unsa man. Imo na siyang gipakaslan sa sikreto nga kasal? Wa, ma. Unsa? Ayaw lang una pamugos sa pagkakaroon, ma. Waton una nato ang giingon ko nimong insaktong panahon. Gusto ko nang makita ang akong apo. Mo lagi siyang makita, ma. Pero wataw na ang giingon ko nimong saktong panahon. Jokes, manglakaw na ta. Maayon tagpasudlon ko sa kwarto ni Ruby. Aron akong mahatag kinigidan akong cake para niya. Gusto ko ang tagkuguso ng bata pero wa man busugot sa Ruby. Ingon ini de ang gugma. Uy, may sakit lang imihunong. Ito, upad ba sa akong auto? Bita, kadiyot eh. Tingalig masagiran lang akong auto niya. Uy, ang nag-drive. Kadtong hilabtanon. Ang sakay sa auto sa hilabtanon. Katunang misud sa kwarto ni Nubi. Og nagpakaroon ingnon nga doktor. Animal, inahanglang mailhan ko siya. Wata ko ni Chikoy. Di ko ni mo pasudlon sa kwarto ni Nobi, boss? Laina. Doktor ko no. Ah, Usa day ka impostor. Kinsa ka magid ha? Nganong midiretso ka magsuot sa kwarto ni Nubi? Buhay ilang ko. Di ta mag-iskandalo din kay niyata sa ospital. Nganong midiretso kag suot sa kwarto ni Nubi? kining, bay, kining. Kalma lang, bay, kalma, bay, kalma. Ayaw lang paghilabot ha? Nganong midiretso kag suot? Kumaga ko! Kuan, boss, kaning, bay, kanang, nganong di man ko nimo kanang, gusto nga manghilabot nga ako maning migo, aw ako pa yung amo? Unsa may imong gikalagutan ani niya? Nagpakaaron ingnon ni siya nga usa ka doktor. Unsa man ka, usam ni siya ka mid-take by. Na siya magtrabaho sa ospital. Ikaw ba? Ayaw lagi paghilabot? Asa may ginitan mo sa buot, Brad? Unsay imong kalambigitan ni Nubi? Kinsa man sa nga mangutana niya na. Ngano? Doon na mo'y relasyon ni Nubi? Kining, by Jack. Ay lang ko kasukugod. Niya man siya magtrabaho ni maong ospital. Uy, hala. Niya pa yung din niyang sikyo. Ay, sugag tamang. Magkita na gyapon ninyo. Wa pa mo report ang nurse nga mo inaghimo ining maong birth certificate kun live birth. Usa may batiwan ni Alma kung makita niya ning live birth sa akong anak. Ay nga nung mahadlok ka man sad. Wa ka may kalibutan bahin ning live birth sa bata. May nanuktok sa putahan. Ako nang ablihan kitingalig ang nurse na karon nga mo'y naghimo nining live birth sa bata. Ako mo'y nagpabutang sangahan sa bata. Unsa? Anong nagbut-buot man ka? Ako mo'y amahan sa bata. Nalimot ka? Wa ko ikaw hatagig katungod ano mahilabot sa akong anak. Ay, sorry, Nobi. Pero sa dihang nakita ko ng akong anak, nakaingon ko sa kong kaugalingon nga gusto kong magdako ng akong anak na normal. Nga doon na siya ilong amahan o ginahan. Gibayra ni Alma ang process aron mo mabdos ko. Akong gipirmahan ang acknowledgement sa bata. Aron ako'y ilhon nga amahan. Abi ni mo, getagan ko ni mo problema. Dili problema, Nobi. Kung musugot kang magpakasal tag duha. Unsa? Na-fall na ko nimo, Nobi. Unsa? Na-inlove na ko nimo. Unsaon ko sa pagtuo? Nga sa sinugdan pa, imo naman kong gisultihan nga wa ka mahigugman ako. O tinuod. Kay mo ay nagpasuwabi sa akong kasing-kasing ang kaluoy.
Wa ka lang masayod, pero nagkita na ta. Ug sa una pa lang na akong pagkakita ni mo, wa ka na mawa sa kuna-una. Imposible. Imposible gyud ang gugma, Nobi. Mayong pagpaminaw Gipapanidaan ko Lex ikaw. Pinoy. Ug may higala ko nga suod sad nimo. Mo'y nagsugilo nako sa imong pag-antos. Sa imong sakripisyo. Aron lang matambala ng imong mama. Nakaila ka na ako. Nakaila na. Katong gibinastusan ko ni Jack. Nakaila ka na di ay nako. Wa ko masayod nga ikaw mo ay gibinastusan ni Jack. Pero doon na lang gyud gahom nga nagtukmod nako aron pahunungon ko ang auto nga akong gisakyan. Ug luwas ko ikaw. Naibaw ka ba? Naningkamot kog maayo nga mailhan ko ikaw. Dili na ko makalingkawas ni Alma. Dako kong utang buot niya. Kung moingon ka lang karon, nga andam ka magpakasal ako. Ako mo ay mga tubang ni Alma. Aron bawion ba ikaw gikan niya. Dili na ko makabiya ni Alma. Makahimo ka, Nobi. Ayaw ko isud sa imong bulsa. Bibiya ka gani nga wa magpahibaw na ko. Unsa pa ka unggok dun tang duha ni Alma? Ayosay pa sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon, ikaw akong unungan. O palihog day ko no, subscribe sa akong YouTube channel. O daghang kayong salamat sa inyong pagganunayong pagpaminaw. Osbon ko no, shout out day no kang Gisa o kang Maria o Camille. Salamat kayo no, sa pagpaminaw, sa pagsunod aning dramaha o amping makanunay o salamat kayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.